Gipusil-patay ang Information Officer sa Zamboanga del Sur sa usa ka pribadong beach resort Huwebes sa gabii. Sumala sa investigasyon sa Vincenzo, Sagon Police, nagig-inom ang 40 anyos nga biktimang si Gisrel Himang, kauban sa iyang higala o driver bodyguard sa may purok puting bangas, barangay Ambulon sa lungsod sa Vincenzo, Sagon, Zamboanga del Sur. Nagkalalis si Himang ug ang 29 anyos niining driver bodyguard dihang nahubog hinungdan sa pagpamusil gamit ang kalibre 45 nga pistula. Unang naigo sa iyang ilong ang biktima, laing duha ka igo sa iyang tiyan ug laing usa pa sa iyang tuong braso. Duha ka higayon sab nga naigo sa taas nga bahin sa sampot ang higala ni Himang. Kinsa padayon karong gitambalan sa Margo sa Tubig Regional Hospital. Nakakustodiya na sa Vincenzo, Sagon Municipal Police Station ang suspetsado kinsa nagatubang og kasong murder o frustrated murder.